Gipasigarbo sa probinsyal nga panggamahanan sa Misamis Occidental ang pagpalambo sa ilang ekonomiya nga resulta sa implementasyon sa 5Ms framework nga palig-unon pa karong tuiga. Gipasabot ni Governor Henry Waminal ang core values sa 5M kun matinahuron, matinud-anon, matinabangon ug mahigugmaon nga maoy susi sa panagiusa sa probinsya nga tulay sa kalambuan. Daghang programa ug proyekto ang nahatagan og katumanan, hilabi na sa infrastructure, din kapin 3 billion pesos ang gitagana nga mga proyekto, lakip na ang mga multipurpose facilities, road concreting ug water systems. Dakong tabang kini sa pagpaaslang sa sektor sa turismo, healthcare ug edukasyon. Karong tuiga aduna nay free hospitalization program din makabenepisyo ang 42,000 ka mga individual. Samtang ang asenso Misamis Occidental Medical Center nga karon naa sa 70% ang komplisyon ug gilauman nga maablihan kini sa publiko sunod tuig nga makahatag og pulido nga serbisyo. Sa agrikultura nakatampo sab sa rice production ang asenso rice farmers full assistance program. Dako sab ug natabang ang asenso pamilya, one family, one professional program diin 2,862 ka mga benepisyaryo ang nakapahimulos ug 343 na ang nakagraduate ikan sa nagkadayang kurso sa kolehiyo. Gipasalig ni Governor Waminal nga tumanon sa Provincial Government ang saad niini sa pagpalambo sa estado sa kinabuhi sa mga residente sa Misamis Occidental. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.